Gikasuhan sa kapulisan si Attorney Israelito Torion. Tungod matud pa sa pagpakatag og sayop nga impormasyon, butang gikondena sa maong abogado. May kalabutan kini sa bagong alyansa rally sa Carmen, Davao del Norte ni atong Pebrero 15 nga gingong gigamit kuno ang mga pulis sa political rally. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Gikondena ni Attorney Israelito Torion ang gipasakang kaso batok kaniya sa Regional Anti-Cybercrime Unit 11 ng Davao City Police Office niadtong April 30 sa Hall of Justice sa Aculan, Davao City. Gawas kang Torion, gikasuhan sab ang usa ka sikat nga vlogger. Sumala ni Attorney Torion, wala matud pa kini basihan ug usa matud pa kini kamalisyonsong nakang aron pahilumon siya. Iyang giklaro nga wala siya gilapas nga balaod ug wala matud pa siya nagpakatag og sayop nga impormasyon. Nabalaka si Attorney Torion gubikan mamahimo matud pa kining president nga pasakahan dayon og kaso ang mga abogado gianong katawhan nga nagparehag lang sa ilang panlantaw nga naghagit sa mga anaa sa katungdanan. Iyaha matud pa kining atubangon. Sa press release sa Police Regional Office 11, ang kaso gipasaka pinaagi sa regular legal process, pinaagi ni Police Lieutenant Colonel Michael Sigido sa Davao City Police Office. Ang kasong gipasaka mao ang kalapasan sa Article 154 sa Revised Penal Code related sa unlawful publication and false information nga may kalabutan sa Section 6 sa Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Sumala ni PRO-11 spokesperson Major Catherine De La Rey, mahitungod kini sa post ni Attorney Torion kinsa mingon nga luoy matud pa ang mga pulis kinsa gihimong reliyista ni President Ferdinand Marcos Jr. aron lang duna matud pay mutambong sa senatorial slate campaign rally ni ine sa Carmen, Davao del Norte niadtong February 15. Diin gibasihan sa abogado ang matud pa nag-leak nga memorandum. Sa maong memo gipasuot og pula ang mga pulis apan daan ang gitubag sa PRO-11 nga kabahin to sa standard security measure. Si Attorney Torion, Legal Counsel sa PDP Laban. John D. Esteban, 1 Mindanao.